Maayong hapon, niami dinhi karon sa Cana sa Galilee. Dinhi nahitabo ang pinakauna nga milagro ni Jesus. Diin gihimo niya nga bino ang ordinaryong tubig. Giimbitar silang Kristo sa usa ka kumbira sa kasal. Dire. Nahutdan og bino. Mautong gisugo niya ang mga waiters nga sudlan og tubig ang mga banga. Sus later on nahimo man ang bino, good quality wine pagyud. Abi ninyo, kini nga ebanghelyo nahitabo sa kumbira sa kasal. So mauni ang common nga ginagamit sa mga kasal. Og buot na kong i-address kini alang sa mga magtiayon diha og sa mga buot magminyo. Dapat ang inyong pangayoon kada adlaw ang best wine nga gikan sa Ginoo. Ug musuggest ko og 5 ka best wines. Number 1, pangayuan ninyo ang selflessness. Sa ulitaw pamugdalaga, ang inyong focus kaugalingon, pero inig kaminyo ninyo, musakripisyo na mo sa inyong kahayahay tungod og alang sa comfort sa inyong pamilya ug mga anak. So pangayuan na nga magpadayon. Ikaduha, ang grasya sa faithfulness. Mga magtiayon, padayon mong magampuan na aron dili mo matintal sa yawa kay ang yawa papangitaon gyud mo og kabit. So bisan unsa mo kalay-a, dapat magmatinud-anon mo sa usag-usa. Okay? Ikatulo, respect. Ikaw bana gikan ka sa lahi nga pamilya, ikaw asawa gikan ka sa lahi nga pamilya. Kung naay bag-uhonon pa sa imong bana or asawa, ayaw siyag haraharaha nga magbag-o dayon. Respect his or her process sa pagbag-o because change does not happen overnight. Respect each other's differences. Meet halfway. Okay? Ug ikaupat, faith. Dapat kamo magtiayon, dili magtinapulan, musimba gyud regularly ug magampo kada adlaw. Ug ikalima, unconditional love. Dapat pangayoon gyud na ninyo. Nga bisag unsay mahitabo, mga tambok na, mga upaw na, mga tigulang na, dapat inyong gugma sa usa-usa 100% dili mausab. Okay? So mga igsoon, the 5 best wines. Diri nato pangayoon sa atong pag-ampo sa Dios. Okay? God bless.